pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi. Mahanaw sa lamang. Sa itong pagsugod ato ning sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi ko Dios. Naghatag ka nato gigayon og panahon aron kita makadungog na usab, magkakaton na usab sa iyang mga pulong. Pagampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mo'y nag-uban ka namo, Dios nga mo'y nanalipod ka namo, Dios nga mo'y mitubag sa tanan nga mong mga panginanglan, Dios nga kanunay nag-amuma sa matagusa e may tuob misalig kanimo, dili gayud mo pakyas sa imong mga saan. Dios nga mo'y naghatag ka namo kalipay kalinaw labos sa tanan katagbawan sa among pag-alagad o pagpaabot sa imong pagbalik. Amahan Dios nga makagagahom ni anausab kami aron sa pag-uban diha sa pagpaminaw sa imong mga mensahe, sa pagkat-on sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga nag-atiman sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Lord sa imong kaluoy. Salamat Lord sa imong walay hunong nga pagtagbo pag-atiman ka namo. Salamat Lord sa imong pag-amuma sa imong mga katawhan diha sa imong mga pulong kami gayud nakakadto. Samo karong panag-uban amahan, panalanginin na usab kami, pakigsultihin na usab kami, pasabtan na usab kami sa mga pulong nga gikinahanglan namong makatunan. Iblis na usab kami sa imong mga mensahe, tagain na usab kami kasing-kasing nga madinawaton matinuhon karon sa imong mga pulong. Aside kami wala mi mahimo kung wala ka. Among gipangayo karon nga dili gid kami mahisalaag kun dili magpabilin kami kanimo diha sa imong grasya nga naa kang Kristo nga mo'y nagluwas kanamo gikan sa sala. Please kami amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Good morning. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa o sa ato ang mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa atong FM station. May buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning kanatong tanan. Walay usa nga matarong. Ato ta sa pagpamukaw mga kaigsuonan pero niini mga takna siguro kasagaran nagmata na. Labi na gid mga igsuon ni atong mga naay mga estudyante naghikay-hikay na sila. Labi na ni atong mga estudyante nga layog mga eskwelahan, labi na diri sa kabukiran. Siguro dali kayong nagmata ang atong mga kabataan. Good morning. May buntag sa ato mga tigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa ato ang FM station 101.3. Ilabi na diha sa ato mga tigsuonan nga nagpuyo da sitio Tubod. May buntag katong nakadawat og mga FM radio set transistor
radio. Ni adtong pizza 8. Doon na tayo parapol mga kaigsunan. Sa walay ka, O kumusta mo? kauban ni Ako nagatuo nga inyo ning gigamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. May buntag mayong pagpaminaw ilabi na ni Brother Dondon. May buntag may pagpaminaw ninyo diha. Og maayo nga pagpaminaw, og maayo nga pagpamati sa ato mga kigsunan nga napuyo diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao. Good morning, good morning. Good morning usab sa ato mga kigsunan diha sa nga nagpuyo diha sa Sitio Kalatagan. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Maayo nga pakig-uban ilabi na diha sa ato mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Pantag. Siyempre sa ato mga kigsunan nga nanuka diri sa Sitio Tubod may buntag. pagkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung hilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang kamhanan, nanagog na sa tinuog na kalibog. Maayo nga buntag sa mga Tamayo family. Good morning. Tayo nga pagpaminaw sa mga De Villieres family. Good morning, good morning. O sa mga Dinoyos family. Ilang Maring Kura o Paring Joel. Tayo nga pagpaminaw ninyo diha Mari, Pare, mga gaw. Maayo nga pagpaminaw ni Dong Albert, Gaw Albert og Day Pamila og ni Tia Rita. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning ni Papa Binbin og Mama Bibin og ni Bro Nanding og ni Dayinian. May buntag, maayo nga pagpaminaw dira. Musta mo ang Dios magpanalangin. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, kining gitawag Holy Wedding. Unsa maning Holy Wedding nga gipanghimo sa ubandang mga kapastoran sa nagkalaing mga lugar. Ako nakasaksi ko aning kasal-kasal mga kaigsunan. Kit-an gyud na ako sa akong mata. Kining gihimo sa ubang mga kapastoran. Makaingon ko dako kayong binuang. O niya ang dakong binuang maupay gihimong insakto sa ubang mga tao. Labi na sa mga pastor nga makaingon kong ambot lang. Pagkadakong tulubagon ani sa panahon nga kita mo atubang sa Dios nga atong gilagaran. O nang magbantay ta mga kaigsuonan ning Holy Wedding, ato ning hisgutan karon sa atong nga panag-uban. Kay mao ni katapong didagsang sa atong kapanahonan karon nga maoy ilhanan nga naa na tas katapusang kapanahonan. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa ato ang kalampusan, sa ato ang first anniversary sa simbahan, sa FM radio og sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nagmalampuson mga kaigsuonan o niya kagahapon nakatulog-tulog na gyud taon puta, kagabi nakatulog-tulog pag yun amo na nga nakarelax-relax na gyud ta. O niya salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Usa sa mga ilhanan nga ikaw ug ako gipanalanginan kana bitaw gaano kalipay nato nga miabag tas mga buluhaton iris atong panag-uban. Ang tinuod mga kaigsuonan nga taong gipanalanginan katumang mga tao nga malipayon nga miabag ug mitabang alang sa mga buluhaton sa Dios nga atong gilagaran. Munay mga taong gipanalanginan kung imong lion ug tukion ang balaang kasulatan og imong pangitaon ang mga ilhanan sa mga taong gipanalanginan katong mga taong walay pugong-pugong nga mitabang og mihatag labi na sa mga buluhaton alang sa kahimayaan sa iyang ngalan. Mao na nga ko atong lion atong tan-aon kung unsa bay atong nahimo ay kung unsay atong gibuhat
mga igsuon ato gyuning madawat. Dili na to kalimtan ang gideklara sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay imong gitanom mausay imong anihon. Kung nagtanom kag kaguliyang ani kag kagubot. Kung apan kung nagtanom kag malipayon moani ka nga madaogon. Good morning sa mga OFW. Sa ato mga kigsuonan nga nanoka diha sa Middle East, USA, Mississippi, USA, labi na sa ato mga kigsuonan diha sa Sweden. Kumusta mo diha Sister Maricel Henriksen o sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa diha sa Norway. Sister mga ato mga kaigsuonan diha sa Norway. Kumusta mo diha? Mayong pagpaminaw, mayong pagkiguban, ilabi na sa ato mga kaigsuonan mga OFW diha sa Dammam, sa Qatar, sa Saudi, o sa ato mga kaigsuonan diha sa Malaysia, Indonesia, Thailand. May buntag. Wala pa kay ko nakadungog og mga kaigsuonan natong mga magtotoo na nagpuyo diha sa Cambodia. Wala pa ko kaikabasa og mga message gikan sa ato mga kaigsuonan diha sa Cambodia. Kasagaran sa Thailand o Taiwan, Hong Kong, may buntag. May buntag maayo nga pagpaminaw kaninyong tanan. Kumusta mo ni sayo sa kabutagon, ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Surigao, ato mga kaigsuonan diha sa Davao, Mindanao. Good morning. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa ato nga FM station. Ako nagtuo kang kamo panalaginan. Ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa mga kaigsuonan aron sa ingon ang tanang mga tao nga nagtuo Ginoo masayod ni ining atong hisgutan. Labi na ni ining ato karong pagahisgutan ni Holy Wedding. So dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin ka natong tanan. Atag panahon sa pagtumbaya sa inyohang mga mensahe, akong taganog pagtagad. Ako sa Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang inyong mga mensahe nga inyong gipaabot dire ato ni nga Tagalog pagtagad aron ato pong masayran ang inyong mga mensahe may tungod ining Holy Wedding. Pwede ra gyud kay mo tubag mga kaigsuonan kay mao gyud nay ato ang gikinahanglan gipaabot dire sa atong panag-uban ang inyong mga tubag. Kung unsa inyong sabot aning Holy Wedding. Kay matud pa mga kaigsuonan, gani ako nakasudong yung kong kausane. Kasoksi o nakasudong yung aning kanibitang minyo nga lalaki o niya dugay nang nagbulag sa iyahang asawa. O niya na sila mga anak, limpuyo ang lalaki nga naginusara, apan ang iyang asawa nakigpuyo og laing lalaki og nanganak na pod. Niya moraog kana bitang nagkasinabot silang wala na sila'y paghilabtanay. Muna nga wala na sila'y kana bitang bukudanay. Ang lalaki ning puyo nga naginusara uban sa iyang mga anak. Apan ang iyang asawa nga ang iyang asawa ning puyo pug laing lalaki og naapoy nanganak o naapo sila anak. Karon ang lalaki nakakitag babae. O niya sa dihang nakakitag babae, nagpuyo sila. Niya sa dihang nagpuyo sila, nahimo silang Kristohanon. Kaya nakadungog sila sa pulong sa Dios. Sa dihang nahimo silang Kristohanon, dili naman nila mahimo nga magbulag sila kay naa na sila napundar. Ang
babae nga iyang kapuyo, dakot na kaing natabang na gasto sa iyang mga anak sa una niyang babae o sa iyang asawa. Nahitabo dunay mga pastor sad nga kana bitaw nga mihimo aning holy wedding daw, kasal-kasal. So unsa man gyud aning holy wedding, unsa may gipasabot sa Biblia aning holy wedding? Alang nimo unsa man ning holy wedding mga kaigsunan nga bitak mi katap karon. Dili lang ni ulo istorya ang tinuod nga atong hisgutan karon, dili lang kay sugid-sugid lang ni ako ang nadunggan, kundi ako mismo nakasaksi gyud ko ani. Nakasaksi gyud ko nga dunay usa ka lalakig babae nga gikasal-kasal og pastor. Mao na nga ato ning hisgutan karon kung unsa ba gyud ning holy wedding ug unsa may requirements niini. Ug unsa man po ning holy wedding ug gitawag og versus secret wedding. Holy wedding, secret wedding. Unsa man kuno nay tawag unsa man kuno'y kalahian. Kung doon na kay mga dugang information about ni ining holy wedding versus og secret wedding, ala ipaambit na dire, ipaabot na dire mga kaigsuonan dire sa atong panag-uban aron ang imong nasayran amo usam madunggan. May buntag mayo nga pagpaminaw ni Juliet Valenzuela. Good morning ni Sister Nars Buyan. May buntag ninyo diha sis uban sa akong igsuon uban ni Sister Gingging nga naaron sa second floor. Estos taas sila na mahulay. Dalaygon ang Dios ning matahom nga kabuntagon maayong buntag Pastor Gideon. Karong adlaw mga kigsunan magsugod ang among training, magsugod ang among klase. Kay mauni ang rason nga nung mianhi dire miari sila dinhi gipadala sila sa Ginoo. Sinakat ni Kanor Sodaria maayong nga buntag pastor, si Delia Inti maayong buntag, si Brother Danilo Reponte maayong nga buntag pastor. Maayong buntag nimo diha bradan, kini si Brother Danilo Reponte samtang nagdala pa ko sa Love Radio Cebu. 97.9 Love Radio Cebu kaniadto. Solid listener na gyud ni si Brother Danilo. O niya iya gyud kong giadto dito sa simbahan diin ko gibutang usab sa Ginoo dito sa opera. O niya dadaan ko niya usa to iyang dadon, puto man siguro to. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Dili gyud ko malimot sa inyohang mga hatag, mga kaayos sa akong kinabuhi kay kanang inyong gihimo na ninyo diha sa Ginoo sumala diha sa Mateo 25. May buntag mayo nga pakig-uban ni Kobe Jan Sermona. Good morning pastor. Oy good morning ninyo diha. Salamat sa Ginoo padayon nag-uban ka nato. Good morning man sa mga igsuon ta sa Ginoo. Si Angel Lusa sa Hinilaso maayo nga buntag pastor og sa tanang watching from Japan. May buntag ninyo diha ang hello atong igsuon nga nano ka diha sa Japan. Kumusta inyo nga pagstay diha? Ubanan og panalanginan mo sa Ginoo diha og bantayan mo sa Ginoo. Mayo nga pakig-uban ni Ninita Pahang. Good morning pastor, kumusta sa tanan? Salamat sa Ginoo makabati na sab ako sa pulong sa Ginoo. Si Marilo Sakdalan, good morning from Mualbual. Oy Sister Marilo, kumusta mo diha? Naatay simbahan diha sa Mualbual, diha sa Barangay Tumunoy. Gidubala ni Pastor Adila Fatber Samera. Kumusta mo diha? Asa dapit mo sa Bual-Bual? Si Ronski Estravela, good morning pastor, salamat sa Dios. Pastor, gigamit na pod ka niya aron makadungog na pod mi pulong sa Dios. God bless pastor from Iloilo City. Maayong aga dyan. Murag Tagalog, murag pog Hilonggo. Saglit lang di gyud ko ay ko kantigong mo Hilonggo. Si Justin Sumaoy, maayong buntag ninyo diha. Good morning pastor, salamat sa mensahe sa Ginoo. God bless you pastor. Maayong buntag ni Sister Gingging. Si Somik Eric, good morning pastor, dalaygon ang buhing Dios. Maayong pakig-uban ni Carla Ridiliosa. Oy dong may buntag nimo diha dong sir. May buntag atong igsuon nga engineer nga nano ka diha Japan. Kumusta mo diha engineer? Ang Dios magpanalangin kanimo atong igsuon nga buutan. I hope sa imong kinabuhig sa imong pagpanarbaho giubanan ka mangyod sa Ginoo diha
kay maunay among mga pag-ampo, akong mga pag-ampo gyud nga ipahimutang mo sa Ginoo, labi na gyud sa inyohang mga tinguhag pangandoy alang sa inyohang pag-uswag, labi na sa inyong mga plano, kuyog sa imuhang hinigugma, bisan kung lagyo mo pero hinumdumi po pag ang imong hinigugma og ikaw dool sa Ginoo, lig-unon mo kanunay sa Ginoo. Mayo nga pagiguban ni Delia Inti, salamat kay nakaapas na jud ko sa live nimo Pastor. Oy, salamat kaayo sab nga nakahulat-hulat jud ko unya, naapsan pag jud pod ko nimo. Itaw no. Si Ricky Ragasa, good morning Pastor. Salamat kay laing pulong na pod ang mata unsa man ni maatiman, si Madunggan. Mariluna Sigera Pastor, maibutag sad si Ricky Ragasa, makakaon na pod ang kalaglawas espiritu. Si Girlie Salbian, kumusta mo diha sis? Si Marley Garganera, good morning Pastor, dalaygon ang buhing Dios, watching here in Manila, Dumaguete City. Ay, kumusta mo diha sa Dumaguete? Ang Dios magpanalangin. Si Sister Josephine Vicente, maimbutag ninyo diya sis ato igsoon nga nanoka diya sa Talibon, Bohol. Solid listener ni sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko sikat pa kaniadto o niya kapila na gyud taon may magmeet ni ini, tungod kay malipayon sila nga nakadungog ug nakasabot sa mga pulong sa atong programa. Maimbutag ni Norim Iliao Ganyolon og ni Ibonisa Kia, maayong gabuntag Pastor from Jinsan. Good morning Pastor and to all viewers, God bless us all. May buntag ni Pastor Renato Inod. Pastor, pagyod ko katsat nimo kay patigyon bisiha pinimpyohay pagkahuman aniya, pero kagahapon nakasuroy-suroy pud yung taon pigahapon kay birthday pod sa akong pag-umangkon, lain na pod nga kaon busog gihapon niya, wa gyud ko katsat. Rina lang gyud ko magpasalamat diri sa atong programa Pastor. Salamat kaayo sa imuhang gugma, sa imuhang kana bitawng kasing-kasing nga pinasahi alang sa akong kinabuhi ug sa buluhaton nga gitiyal sa Ginoo sa ako ang kinabuhi sa akong pamilya. Pastor Renato Inot, salamat kaayo. Ang Dios magabalos kanimo, dobling pinulo-pilo matud pas mensahe sa maong Thanksgiving, 100% ikaw panalanginan. Salamat kaayo Pastor sa pagpagamit sa shofar. Dalaygon ang Dios magpanalangin og sa imuhang bless, sa imong panalangin nga imong gi-bless kanamo dere. Dios magpanalangin ilabi na sa usab sa imong pamilya o ba ni Sister Arlene. May buntag ni Omar Alionis, may buntag og si John Gabs, good morning. Og ni MF Sunshine sa Sunville, good morning Pastor. Wansing Davao, kumusta mo diha? Si Miss Joy, good morning from Saudi. Solidad Eva Bosa, watching from Butuan City. Choril me, may buntag, have blessed morning. Hulat-hulat ko sa inyo hang pagtumbaya sa atong hiskutanan karon. Kung unsa may inyohang nasabtan, nadunggan, hibawan, mahitugon ani bitang holy wedding nga gipanghimo karon sa ubang mga kapastoran, dili man ni pag-unsa mga kaigsuonan angay ra gyud natong hisgutan para dili mo malimbungan. May buntag ni Linda Carias, may buntag ninyo diha Ma'am Linda, watching okay. Ingon dire, good morning Pastor, it's watching, God bless you. Ay, salamat kayo sa declaration I received. Si Renante Cuiba Senior, buntag Pastor, watching from Bantayan. Good morning ni Jocelyn Bagyo, maayo nga buntag Pastor, maayo nga pagpaminaw ninyo diha. Uy, salamat kaayo ni Choril Mi Plambiner sa imong pagkamakugihon sa pag-share sa atong programa. Si Dong Salditano, maayong buntag Pastor og sa tanan nga naglantaw, salamat sa Ginoo. May buntag ninyo diha Dong atong igsuon nga nanukad sa Sikihor. Salamat kaayo ninyo Dong sa inyong pagbisita og tagad gyud diri sa buluhaton sa Ginoo sa kalugtugan. Salamat kaayo sa Ginoo, i-bless gyud ka nga imong gipasakay ang alagad sa Ginoo gikan sa salog paingon gyud didto sa bato. Asa nimo na pasaka, asa guro nimo na
hatod ang Dios magpanalangin kanimo tungod kay ang alagad gyud sa Ginoo maoy imuhang gihatod. Ang Dios magauban kaninyo diha. Panalanginan mo sa Ginoo. Si Angelica Manonan, maayo kaayo ang Ginoo niining sayo sa kabutagon. Pastor watching here Kalasuyan. Si Morena Daitol, good morning everyone, watching Thailand. Si Marilyn Oration, blessed morning everyone, I'm watching from Andak, Laak, Davao de Oro. Good morning Pastor, from Jose Abad Santos. Uy, kumusta mo diha? Jose Abad Santos, asa man eh? Nakoy na hinumduman nga Jose Abad Santos pero street man to diha sa Manila. Masig naa siguro city aning Jose Abad Santos. Kumusta mo diha Arsenio? Si Lorimen F. Canopin, good morning Pastor, kumusta? Ay, salamat kaayo sa imong pagkumusta. Ako'y inyong pangumustahon. Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud malipayon kaayo. Mura bag ka nang mangumusta bitaw, dili na to malimtan og dali kaayo na to mahinumduman ang kanhin na to nga mga pamaagi kung hatod mga minsay sa mga halato sa kinabuhi. Kay kaniadto mga kigsonan wala manggoy text, wala po'y tawag. Kaniadto mga kigsonan magpadala kag mga minsay sa imong mga mahal sa kinabuhi, labi na niadtong nanarbaho og layong dapit. Kung gusto kang magpadalag mga mensahe, paagi ra gyud nimong post office, sulat-sulat lagi dugay kay mo abot. Nya moingon dayon nga kumusta mo diha? Kung ako'y inyong pangumustahon, salamat sa Ginoo maaryo panglawas. May buntag bitaw ninyo diha Lorimen. Si Delia MNT watching here in Kuwait, Pastor. Salamat sa mga pulong nga imong pagpahigayon sa amoa. Si Vin Calib, good morning. Si Juliet Valenzuela. Para naho, Pastor, ang Holy Wedding mauto nga nag-comply sa tanang papers sa munisipyo. Kini. Ulitaw og dalaga, di nagpakasal sa pastor or pare o mayor ba. Pero ang secret wedding mauna ang pagtago piki or nag-live-in ra. Nagpakasal nga walay tinuod nga papers basta ilahara kasabutan. Salamat kay Sister Juliet ako ning screenshot ni imuhang kining imuhang kanang undanon nga mensahe. Hulat-hulat punta sa ubang mga kaigsuonan nga motumbaya sa ato ang tagaan ron og pagtagad ning gitawag holy wedding og secret wedding. Sa Sikundi, good morning Pastor. Dan si Oreor. Sa man ni pagbasa Orero. Morning Pastor, watching from Kablon, Tupi, South Cotabato. Si Ormar Aliones, good morning Pastor. Salamat sa Dios sa paggamay niya sa akong biyahe. Abot nako sa Santa Maria, Bulacan. At pag-open ko sa CP, salamat sa Diyos nakita ko agad ang live. God bless sa ating lahat. Wow, no? Sir Viniliario Florentino, may buntag. Si Evelyn Iran Tarocan, may buntag. Sister Evelyn, kumusta sister? Si Brother Vince, kumusta ka diha sister? O kumusta si Brother Vince? Ang Diyos padayon mag-uban og manalipod kaniya. Si Nins Bin, good morning Pastor watching from Qatar. Good morning sa ato mag-igsunan diha sa Qatar. Si Angelo Moreno Mayano, may buntag. Og si Salome Mascarinas, may buntag. Luon Bohol. Naay atong igsuon nga niabot dire mga igsuonan from asa man to iya ha. Si Revolunis man siguro ning ka Sister Nars. Si Regina Aporcho, good morning Pastor, God bless always. Si Bibi Manlapas, may buntag. Bibian Ramos, oy may buntag ninyo diha sis Bibian. Kumusta mo diha ato igsuon nga nanukad sa Malaysia. May buntag ni Adila Fat Barsamila, may buntag Pastor. Good morning Pastor Gideon, God bless you always together with your family. Salamat kayo Pastor Adila. Kumusta mo diha? Si Angalio Loses,
Good morning, Pastor. Shout out from Cotabato City kag sa mga carpenter na dito sa Gapaminaw sa imo ha. May buntag sa ninyo diha ang hilo. Si Ibunisa Kia may buntag. I-appeal ko kanunay sa imong prayer, Pastor, karong Marso 23 sa akong board exam. Ako nang ideklarar nimo nga pasado ka. O niya ayaw kalimot sugod karon. Sugod ka tong nagpa-pre-request ka. Ayaw kalimot sa pagpasalamat niya. Ayaw pagbaduha, i-relax imong nauna, i-relax imong kasing-kasing para mahatag nimo ang kinatibuk ang pagdaig sa Ginoo. Og papasaron ka. Si Maite Managat may butag sister. May butag nimo Sister Maite. Si Melissa Rizalda Arnelia. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sa padayon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, Pastor. Request kog prayer ni Arnelia family kay naami karon sa kasub-anan tungod kay napatay ako manghod tungod sa pagsaksak. Og pray sa mga kabataan unan, Pastor, kay 14 years old pa lang nasaksak sa akong manghod. Grabe no, akong pasubo gyud nga nana gyud ang dili maayo gyud nga kahimtang. Lig-unon mo sa Ginoo diha ang Dios magalig-on o niya ayaw kalimti ang mga mensahe sa Ginoo. Kinahanglan maglig-on mo diha sa pagpangalagad ug pagtuo sa Ginoo. Si Justin Sumaoy, Pastor, pa-shout out ko, Pastor, sa tibuok kong sud sa New Bataan nga walay klase kay ulan kaayo amping ang tanan. Mao ba? Diri wala nooy ulan. Bitaw no ang Marso na ako nooy kusog ulan. Si Kobe Chan sermona Holy Wedding, Pastor, para sa ako kag lalaki o babae ginakasal sa parehong tumutuo kag ulitaw dalaga wala pay hilab tanay sa usag-usa. Mauna ang ako pagsabot. Kanang Holy Wedding alang ragyod ko kuno sa mga magtotoo. Maunay tinuod nga Holy Wedding balaan nga kasal. Maunay ihang ipasabot dire nga kanang wala pay hinaghilab tanay. Wala pa gyud nahitabo nga pakighilawas. Si Jerlyn Rojas Buton may buntag ninyo daydiinyen og ni Brad Nanding. Kumusta mo diha? May pagpaminaw ninyo diha. Kumusta ang birthday celebrant kagabi May buntag na matod pa ni Nars Boyan na yes, Sera Voliones, Pastor, dito sa Los Loon, dito sa Cos Loon, Katagbakan, Bohol nga port Manakayan. Sige, salamat kayo Sister Dar sa imuhang pagtumbaya. Si Bunisa Kia, dagang salamat, Pastor, from Jinsan, Solidad Iva, Bosa, maayong nga buntag, Pastor Gideon, on sa ipasabot ang Holy Wedding. Muna roy atong hisgutan o niya ato nang hisgutan karon kay maunay ni dagsang karon nga mga gipanghimo sa ubang mga kapastoran bitaw. Matod pa diri mukaw lang ko, Pastor, ni Justin Sumaoy. Sige ako ning basahon ni imong pagpamukaw. Mukaw lang ko, Pastor, sa Sumaoy family, labi na kay Kuya Justin nga nagligid-ligid pa sa iyang higdaanan. Uy, Kuya Justin, pagmata na o niya andama ang imuhang mga gamit, Kuya Justin. Ayaw na sigig ligid-ligid. Panghiwid-hiwid lang o niya. Ayaw lang sigig hiwid-hiwid sad. Kay magkatapulan po ng sigig ligid-ligid. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, good morning. Maimbutag ni Jason Pakulanang ko may maimbutag, Pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Sa imong pagkamatinud-anon dalaygon gayud ang Dios sa tanang panahon. Request kog awit makalangit, Pastor, sa yawan ta. Ato asaning taga-anog pagtagad kay mao gyud ni unang ni request diri sa to programa. Tanang iyang katawhan, tanang kanasura, dai gunang iyang hala.
Sayawan ta ato tagaan og pagtangan by Leviticus Band diri lang sa atong panag-uban. Si Jason na pakulanan ko may salamat pastor. You're welcome way sa payan. Si Consisa Kumigi Gorgonio, blessed morning pastor. Blessed morning sa tanan. Ako kamong gidasig sa pag share sa to nga programa para ang uban masayod ni ining gitawag Holy Wedding. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaisonan sa mga nakadawat og mga transistor radio. Dunay pulo ka mga transistor radio nga ato ang naparapols og salamat sa Ginoo sa panalangin nga dili pod transistor radio ra ang ato ang na paabot sa ato ang mga pinalangga ang mga listener og mga kaigsuonan nga nakadungog usab sa pulong sa Ginoo. Akong gipasalamatan ang Dios sa ihang pagkamaayo. Siguro sunod tuig akong mga pag-ampo nga lain na usab nga barangay ang atong krusadahan. Lain na sab nga barangay ang ato ang krusadahan. Kaya una ang krusada siguro tapos Thanksgiving. Maunay akong nakita mga igsoon nga angay nga himuon pero dili na usab ang barangay Sardinia lamang gaagad ko unsay mensahe gyud sa Ginoo kung asa gyud ipahigayon ang maong krusada. Kay importante gyud ang pagpaminaw kanunay sa mga mensahe sa Ginoo kay maunay diha ta makadawat kanunay og kadaogan. Ato ning i-post ang sayawan ta by Leviticus at aron ato ning hisgutan na ang mga pulong sa Ginoo mahitungod aning Holy Wedding. Ako raw nya ning patukar pagbalik kining sayawan ta. Tuta sa paghisgot mga kaigsonan niining atong hisgutanan nga Holy Wedding. Matud pa diri mga kaigsonan ni Sister Gingging Simpron. Unsaon pagtawag sa Holy Wedding pastor kanang mag-asawa nagbulag na pero magminyog utro? Adunay pastor mo kasal pwede ba di ay na nga kung basihan nato sa balaang kasulatan wala man gitugot nga makaminyo ug utro kung buhi pa pareho. Actually, Sister Gingging, di gyud maminyo ang tao nga minyo na. Gawas kon katong iyang giminyoan patay na. Pwede siyang magminyo pag-usap. Bisan gani sa ato ang kana bitawng naumol na panday nga balaod sa ato ang nasod nga Pilipinas. Wala gyud tuguti nga ang usa ka lalaki o babae nga nahiusa diha sa atubangan sa atong balaod labi na gyud diha sa Ginoo. Wala gyud tuguti nga maminyo ni pa ngadto sa uban. Pero dunay mga napanday nga mga balaod diri sa ato ang nasod. Lamang lisod og dili sayong kabuton sa maaning annulment. Dili sayon ang pag-arrange og dili sad sayon pag kabut anang annulment. Pag annul pawalay bisa sa maong kasal para maminyo ngadtong laing lalaki o babae. Gawas ni adtong divorce
wala may divorce diri sa Pilipinas, gawas lang sa ubang nasod. Unya sa ubang nasod, ang divorce grabe kabrato, basta kay balido ra ang rason sa pagkuhag divorce. Matod pas ako ang nasabtan aning divorce sa ubang mga nasod, kung wala na gyud magmalipayon ang magtiayon, pwede gyud ang lalaki nga mo kuha og divorce, mo apply sa divorce aron maka minyo sa iyaha sa laing na pong babae nga mo iihang ikalipay. Pero diris ato ang nasod, tungod kay atong nasod nahimo ni siyang Kristohanon, nahimo ni siya nga magtotoo. Doon naman tuoy mga taong gahi kay ulo nga musang pitra Ginoo kung apikin na. Mga taong kahig ulo bisan kon nakasabot, nakabasa sa Biblia, pero mugama og laing pamaagi og pagtulunan nga wala kay mut-e. Dili ni bag-o mga kaigsonan ang atong hisgutan, kundili dugay na ni nga hinatabo sa atong kalibutan. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, iyan ang gisugilon ang iyang mga nakit-an sa mga kasimbahanan. Ang gianhi sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pag-eksamin sa mga katawhan nga naghiusa nga nagsampit og Ginoo nga sa ato pa mga kasimbahanan. Kaya mga tao gani nga naghiusa nga nagsampit og Dios, gitawag na silag simbahan. Mao nay gisusi ni Ginoong Hesus. Usa sa mga giat nga ni Ginoong Hesus ang simbahan. Kay mao na ang iyang lawas. Iyang nakit-an og didiskubrihan ang gihimo o gibuhat sa mga tao nga nagdumala dihas kasimbahanan. Ug ang iyang nakita, wala niya ililong, wala niya gitago, iya kining gipahibalo. Ug kini atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8. Ako ni nga tan-awon mga kaigsonan sa Biblia. Ari ra ko mobasas di papel nga Biblia, kay katong cellphone nako nga naay Biblia, wa nako mabantay nga lubat di ay. Para makasugod gyud kog sayo, wala na lang sad nako hulata nga ma-charge. So dinhi mga kaigsonan sa Mateo 15 bersikulo 8, 9. Kining mga tawhana nagpasinuog kanako sa pulong lamang. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Mauni nakit-an ug mauni na diskubrihan ug sa ato pa nasakpan ni Hesus ang simbahan, ang mga nangulo diha sa simbahan nga nagtudlo sa mga pagtulunan nga dili gikan sa Dios. Mga pagtulunan nga gihimo sa mga tao. Sa atong sa dali nga istorya, dunay mga simbahan nga gilimbungan nila ang mga tao, kay ilang gipatuo nga kini kabubuton sa Ginoo. Mauni angay nato rong tukion, kay basig na anis inyong simbahan. Ug kining mga simbahan nga gihisgutan nga nakit-an ni Hesus, mga dagko biya ning mga simbahan.
Mga simbahan biya ni mga kaigsunan nga dili basta-basta. Kay base og muingon tang mga kaigsunan nga nag-uban ang Ginoo ani kay mga dato ni mga pastor, mga dato ang mga sakop ni ini, mga kwartahan, dugay na kaayo ni nga simbahan. Dili na mo'y basihanan mga igsoon aron kamo tuo. Ang basihanan mga igsoon sa simbahan nga gikihimut-an sa Dios katong gilagaran, katong nagtamod kanunay sa mga pagtulunan sa Dios. Og wala ililong og wala itago ang mga pagtulunan sa Dios sa tanang tao. Dili lamang ang mga pangulo ra ang nasayod o gusto sa Dios nga maoy makabasa, kundili ang gusto gyud sa Dios nga masayran sa tanang tao ang iyang mga pagtulunan. May tungod sa balaod, may tungod sa paghatag, may tungod sa pagampo, may tungod sa pagpuasa, pagtulunan mahitungod sa pagbulag, pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Kini ako gyuninggi tudlo sa mga kapastoran, sa mga pastor nga akong giklasihan, nga dili gyud dapat kalimtan ang mga pagtulunan nga gibili ni Jesus Christ nga atong makaplagan sa balaang kasulatan diha sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Kay dili manggod nato ma-apply ang pagtulunan kung wa tay kalibutan. Kung dili nato ma-apply ug dili nato mabuhat masunod ang mga pagtulunan ni Jesus, unsaon pag ila ni Jesus nga ikaw ug ako iyang tinun-an? Kay ang basihanan nga kita iyang mga tinun-an kana mang nagkinabuhi tas iyang mga pagtulunan sumala sa iyang mga pulong nga gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan kapitulo 8:31 nga miingon si Jesus ngadto tanang nanoo kaniya. Kung buhaton ninyo ang akong mga pagtulunan, kung buhaton or ikinabuhi ninyo ang akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo na diskubrihan niya nga naay mga simbahan nga nagtudlo ngadtos mga tao ug ilang gipatuo ang mga tao nga pagtulunan kuno to sa Ginoo. Pero pag-abot ni Jesus Christ didto niya nasakpan nga dili di ay pagtulunan sa Dios ang gitudlo sa mga tao, kundi pagtulunan di ay sa mga tao. Like example, maghisgot tag pagtulunan. Mga pagtulunan ni Jesus Christ mga kaigsuonan naas Mateo kapitulo 5. Sugod na sa kapitulo 5. Unya maunay kapituloha mga kaigsuonan diha giklaro ang mga pagtulunan. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa kasuko, pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw, pagtulunan mahitungod sa panagbulag. Usa sa mga hisgutan nato kining kaminyoon. Kay ato magyuning madunggan ni nasayran na mga igsoon sa kadaghanan, ako mismo nakasaksi nga adunay kasal-kasal mga igsoon nga nagihimo sa ubang mga kapastoran nga walay mga papilis. Ang uban gani mga teenager pa, gikasal-kasal na, kay ilang pagpasabot mauni bantayanan kay ni. Pagbantay mo ani, ang ilang gipasabot mauni, ilang gipatuo nga ang balaod sa Dios dili malabuan. Ang balaod sa Dios dili matupngan. Mas ubos ang balaod sa kalibutan kaysa balaod kuno sa Dios. But ipasabot kinahanglan gyud kuno nga matuman ang balaod sa Dios ug mosunod ang balaod sa kalibutan. Kini nahitabo ni sa usa ka higayon nga dunay pastor nga akong ipangutana.
nga kining paghimo og kana bitang pag-bless sa usa ka tawo nga minyo na unya nakig-ipon og lain unya i-bless nimo siya, dako kaayo ning supak sa atong balaod. Ang tubag, mas labaw ang balaod kuno sa Dios kaysa balaod diri sa kalibutan. Aw nang himuon niya ang pag-blessing sa lalaki o babae bisan walay papers, walay mga dokumento nga nagpamatuod nga angay silang kaslon, angay silang iblas. So dunay mga alagad or mga pastor o mga pangulo sa simbahan nga naghimo og pagkasal nga walay mga papilis. Og kini dako kayo ni siya nga isyu. Gani makapila na siguro nimo ni madunggan nga dunay mga simbahan, tigumanan nga naghimo ni ini. Ini gitawag nila holy wedding. Usa pag yun ni ka dako kayo nga buhat mga kaigsuonan nga ikasuko sa Dios. Nganong ikasuko sa Dios? Kay ang dili mao gihimong mao. Kumbaga ang wala itudlo sa Ginoo gipaangkon nga kini gikan sa Ginoo. Mao ni giingon ni Hesus mga kaigsuonan sa Mateo kapitulo 15 nga iyang nakit-an nga naay mga simbahan or mga magwawali o mga pangulo sa simbahan nga nagtudlo ngadtos mga tao nga ang ilang gitudlo, ilang gipaangkon, ilang gipatuo nga kini gikas Ginoo. Apan na diskubrihan ni Hesus nga dili di ito gikas Ginoo, hinimo ra di ito sa tao. Sama ning holy wedding. Ato ni hisgutan kining holy wedding mga kaigsuonan. Unsa man gyud ning holy wedding? Ang holy wedding mga kaigsuonan ikumpara sa gitawag secret wedding, dako kay nagdiferensya. Ang holy wedding sa kinayahan naghisgot ni sa putling simbahan. Moingon ganitang putling simbahan, katong simbahan nga pinasaylo sa atong Ginoong Jesucristo. Katong simbahan nga wala na magpuyo sa sala. Katong simbahan nga nagtamod kanunay sa pamaagi sa Dios. Ang holy wedding mga kaigsuonan usa kini ka buhat nga nagpakita mahitungod sa kaimportante sa sakramento uban sa matas Ginoo. So nakapokus ni mga kaigsuonan sa kabubuton gayud sa Ginoo kining gitawag holy wedding kaysa sa gitawag secret wedding. Ang secret wedding mga kaigsuonan usa kini ka pulong nga nagpakita nga ang lalaki ug ang babae mihimo sila sa sekreto nga kasal or gitawag kasal-kasal. Ang holy wedding mga kaigsuonan kini ginahimo mga igsuon sa gitawag public place. Gitawag sa kana bitang moingon tang public nga lugar mga kaigsuonan kanang naay mga tao. Ang katuyuan mga kaigsuonan sa holy wedding mao ang pagpasidungog sa Dios nga ginahimo diha sa publiko
sama ng simbahan, sama anang naasa kana bitawng naasa usay tawag ana kanang special wedding, kanang naay mga saksi bitaw. Pero ang secret wedding usa kini ka trabaho nga gitago, gi-private lamang, nga gililong sa ubang mga tao. Ang holy wedding mga kaigsuonan, ang focus jud sa holy wedding pagpasidungog sa Dios. Kaysa sa secret wedding, mga igsuon ko sa Ginoo, dili na pagpasidungog sa Dios. Una, nganong dili pagpasidungog sa Dios kanang secret wedding? Kay pwede siyang kaslon nga wala uban sa legal or walay legal nga dokumento. Mo na mga secret wedding. Ang holy wedding mga kigsunan, atong hisgutan kining holy wedding, naghisgot ni sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga wala pa mahilabti or wala pa'y nahitabong pakigilawas. Sama sa gipakita sa Biblia diha sa Genesis Kapitulo 2:24. Atong basahon kuno ang Biblia diha sa Kapitulo 2 versikulo 24. Tungod ni ini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Ang lalaki ug ang babae nga mibiya sa ilang ginikanan ug nagtipon ang lalaki ug babae nga nakiusa og atubangan sa Dios, nahimo silang usa. Ang holy wedding mga kaigsunan, unang ipakita diha ang lalaki balaan ug ang babae balaan. Ang lalaki nga balaan ug ang babae balaan nagtamod sa doktrina sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang mga lalaki or ang babae or lalaki babae mga kaigsunan nga gitawag mga putli, maunay mga kana bitang angayan tinuod nga makasud sa pulong holy wedding. Kana bitang naa sa Hebreo Kapitulo 13 versikulo 4 na ay giingon diha kun diha gipakita kun unsa ka importante kining kaminyoon. Diha sa Hebreo Kapitulo 13 versikulo 4. So mas nindot yutong Bible nga naa sa cellphone kay dali ra kaayo natong mabasa kaysa di papel. Ingon dinhi angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon, kinahanglan dili magmaulibon ang bana ug ang asawa, kay hukman sa Dios katong makahilawason ug mananapaw. So diha gipakita mga kaigsuonan kung unsa
kaimportante ang kaminyoon. Gani sa gisulti ni Hesus mga kaigsunan, diha niya gipakita kung unsa kaimportante. Mudagan usa ta dito sa Mateo kapitulo 19. Ato nang tan-awon ang Mateo kapitulo 19 versikulo 6 man siguro to. Mao ni. Kapitulo 19 versikulo 6. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod ni ini kinahanglan dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Katong lalaki ug babae nga gikasal o gitawag nasud sila sa pulong holy wedding, mga igsuon, dili nagyud to sila bulagon sa tao. Dili to sila pwedeng bulagon sa atong balaod or sa pagbuot sa tao. Ang lalaki ug ang babae nga gikasal, walay bisan kinsa nga makapabulag kanila, gawas lamang sa kamatayon. Si Apostol Pablo miingon, kung ang lalaki ug babae gikasal, naiusa sila sa Dios, unya nagbulag yun sila, ang lalaki pabiling dili gawas nun, ang babae sad pabiling nga dili gawas nun. Dili sila pwedeng makighilawas og laing lalaki o babae. Kay sa panahon nga sila makighilawas, nakasala sila sa Dios. Nakasala sila sa ilahang pakigsaad sa usag-usa. Ug kanang maong salaa mudala na ngadto sa imperno. Kini gidiskas pag-ayo ni Apostol Pablo even sa libro sa gipadayag. Nga ang mga taong makhiliwason walay luna sa gingharian sa Dios. Sirado ang langit, abli ang imperno. Mauna nga ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga magwawali, ang tinuod nga magsasangyaw, o ang pastor nga nagdumalag simbahan, kinahanglan isog siya nga mobarog sa pagtulunan gikan sa Dios nga gisulat sa Biblia. Ang problema kay sa pag-abot pa lang ni Jesus Christ, daghan ng mga leader sa simbahan nga nagpatuo nga ang ilang gitudlo pagtulunan sa Dios, pero nadiskubrihan ni Jesus pagtulunan di ay nga gihimo sa tao, ug mauni ang midagsang sa katapusang mga adlaw sumala sa atong panahon karon. Nga daghan kaayong mga madungga nato nga mga lalaki o mga babae nga nagbulag sila unya nagtipon sa mitipon sa laing lalaki o kababae, unya ang uban nanganak, nakapundar, nya lisod na kaayo ang paglagyo kay duna na sila'y responsibilidad ngadtos ilang anak, isip amahan, isip inhan. Og sakit usab kaayo alang nila ang pagbiya. Muna nga ila na lang gialam-alaman ang ilang kaugalingon nga murag sakto. Unya ang problema doon na po'y mga nangulo og nagdumalag simbahan nga mutudlo nga kung ang lalaki og babae nga nagbulag, unya ang lalaki babae nakakitag lain pod nga lalaki, lain pong babae, nagpuyo sila,
sa taas og dugay ng panahon unya malipayon sila, maunay gitudlo nila nga kay na malipayon mamo Brad, malipayon mamo sis, naagyod ang Ginoo ninyo. Nagsinaptanay man mo, maunay usas mga ilhanan nga na ang Ginoo ninyo naguban kaysa magpuyo ka atong imong tinuod nga asawa, kaysa magpuyo ka ni adto nga tinuod nimong bana, unya gubot kaayo mo, wala kaayo, diha nimo makit-an nga wala mo'y Ginoo. Kay kung naapay Ginoo atong inyohang imong unang asawa, una nimong bana, malinawon man mo. Kay asa gani ang Ginoo na aman ang kalinaw. Karon kay nagpuyo mo nga malipayon, malinawon mo, maunang naagyoy kana mo'y naamoy Ginoo. But ipasabot naguban ang Ginoo ninyo. Maunay teaching nga pagpatuo ba nga pagtulunan kuno si Ginoo. Moingon padtaon pod tong mga tao nga wa gyud pod maka apas sa doktrinas Ginoo. Insakto gyud pastor kay atong una na kong bana pertigyo minggo buta. Di gyud mi magkasinabdanay. Saynan ka anak pastor, ultimong asin amo pang awayan, ultimong bitsin amo pang lalisan, mag-ultimong lungag ugugasan di mi magkasinabdanay. Pero kaning ako rong kapuyo pastor, love kay nako siya og love po ko niya. Ako gyung makit-an nga ang gugma sa Dios na aning akong kapuyo ron. Kay buutan kaayo ni siya pastor, kining bayhana buutan kaayo. Nya mingon pod ang babae, bitaw pastor, sakto gyud nang imuhang giingon nga kanang nag-uban gyud ang Ginoo namo, dapig gyud ang Ginoo namo kay sikad mi nagpuyo pastor. Buutan ka ining tawhana nga gihatag. Hatag yun is Ginoo nako pastor. Kay katong usa na kong kaysa una na kong lalaki pastor katong ipakaslan gyud ko. Na poryagaba pastor, way batasan. So diha nahitabo mga kaigsunan nga ang pagpatuo nga naagyod ang Ginoo nila kay manlinawon sila. Mo nay gibasihan sad nila, gibasihan sa ubang mga tao nga naa kuno nila ang Ginoo. Nag-uban og nidapig kuno nila ang Ginoo. Mao nay giingon ni Jesus nga gipatuo nila ang mga tao sa pagtulunan kuno sa Ginoo apan na diskubrihan pagtulunan di sa tao. Gusto ra di ay sa tao. Ang pagtulunan sa tao katurang gusto di ay niya sa tao mo na mga pagtulunan sa tao. Dili ang gustos Ginoo. Unsa may gustos Ginoo? Ang lalaki og ang babae nga nahiusa nas kaminyoon, wala nay bisan kinsa pang makabulag kanila. Tanawa ragod ang giingon ni Pablo sa unang Corinto City. Unang Corinto City mga kaigsuonan. City 39. Ingon sa dinhi sa 39. Ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kun mamatay na ang iyang bana, makahimo na siya pakigminyo sa lalaki nga ihang nagustuhan apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabuton sa Dios. Mga igsuon, paminaw mong tarong ani. Idaghan kairong mga pastor nga wala na magsubay niini. Daghan na kayo mga pastor nga nagtudlo og pagtulunan sa tao tungod sa kwadrado og lingin nga hinungdan. Unsa man ang kwadrado og lingin nga hinungdan, kanagong kwarta nga di papel o kanang kwarta nga sinsilyo. Kwadrado og lingin nga hinungdan. Daghan kayo ron.
basta kay ra maka-tights, maka-halad, o niya napay maka-love gift. Brad, sister, kanang dugay na mamo nagpuyo, sister, no? O dugay na, pastor. O niya, brother, tinuod yun ka na higugma aning bayhana, bisag minyo na ni. Ay tinuod, pastor, kay kung di pa tinuod, pastor, dili mi mo abot og 20 years. Kabalo ba ka, pastor? Nagikan sa amo ang pagpuyo, pastor. Angtod karon, ako yung nakitaan ang pagpangga sa Ginoo namo. Kay nakasinabtan na gyud mi. Wa kung naaman siguro lalis, dili magdugay. Ya labing-labing day mi, pastor. Maingon pa ang pastor nga way buot. Sige. Kanang nakitaan gyud nako nga giubanan mo sa Ginoo. Sige, himuon nato ning holy wedding. Kay naana mo'y mga anak, naana mo'y napundar. Sige, natay himuon nga mas wedding ta. Pangimbitar mo atong nagpuyo-puyo diha nga kinahanglan mag-mass wedding ta. Unya dili man na makakuha og papilis. Di man na makakuha og sinumar. Makakuha nagsilag sinumar. Di na kakuha og marriage license. Ug mauna karoy ni dagsang sa katapusang adlaw. Amot pila kaha kasimbahan nagnahimo niini. Amot pila kaha ka mga pastor na o nangulo simbahan nga nagbuhat niini. Nga ilang gipatuo nga holy wedding daw kuno nang bisag minyo na ang lalaki, minyo na ang babae. O niya, nagbulag sila, nakakitag laing lalaki, nakakita pug laing babae. O niya, sa dihang nakita sila, nakailas-kilas Ginoo. O niya, sa dihang nakailas sa Ginoo, nanganak sila, o niya, nahimo silang Kristohanon. Actually, mga kaigsunan, ang tao nga mahimong Kristohanon kanang gibiyaan nila ang sala. Before nga ang tao ideklara nga siya Kristohanon, gibiyaan niya ang sala. Ayaw mo kalimot ni ini. Ang tinuod nga Kristohanon, there are two kind of Christians. False Christians, true Christians. Dunay tinuod yun nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon nga giila sa Dios nga Kristohanon, katong mibiya gyud sa sala. Pero ang tao nga wala mo biya sa sala, nga moang kong Kristohanon, dili na ilho ni Jesus Christ. Ngaya makatawhan, kini iyang gipakita sa Mateo Kapitulo 7, 21, 22, 23. Kay kanang pakighilawas, dako kay ng sala. Grabe na kadakong sala. Gani, sa katapusang libro sa Biblia nga maong gipagadayag, kanang pulong pakighilawas o makilawason nga tao, wa gyoy luna sa Ginoo apan abli ang impierno. Unya, kuyaw na kaayo ron ang panahon. Kay dili na ang doktrina sa Dios ang gitudlos uban, kundili doktrina nas tao tungod sa lingin o kwadradong hinungdan. Daghan na kaayong nagsekret naghimo ning holy wedding. Ang tinuod dili man na holy wedding, secret wedding. Ang secret wedding, mga kaigsonan, ginahimo na siya, pwede na siyang himuon sa naay dokumento or walay dokumento. Pwede na siyang himuon sa naay papilis o walay papilis, kanang secret wedding. Ang secret wedding, pwede na siyang mukuha na sila og marriage license nga dili nila ipahibalo sa ilang pamilya. Or walay marriage license, o niya kasal-kasalon sila. Muna'y secret wedding. Pero kung muingon tang holy wedding,
kini ginahimo sud sa simbahan nga balaan. Kini ginahimo mga kaigsuonan sa usa lamang katuyuan sa pagpasidungog sa Dios. Timan ini ha, ang word holy wedding, ang rason or purpose kanang katuyuan yun sa pulong holy wedding, to honor to God. Pagpasidungog sa Dios lamang. O niya, pwede di ay na nga pagpasidungog sa Dios kanang minyo na ang lalaki ug babae, o niya nagbulag sila, o niya nakakitagtag sa tagsa ka lalaki or babae, o niya sa dihang naana sila'y nag-live-in sila, mga igsuon niya secret, ingnon sila nga okay, huluwiding tamo. Dako kayo na siyang bakak. Dako kayo na siyang insulto sa Dios. Dako kayo na siyang pagpakaulaw. Wa na'y respeto sa Dios. Mga igsuon, dako kayo gyud kayo ng sala. Nya daghana kaayron nga mga lalaki babae nga kanang gihuli-huli wedding daw. Kamo diha nakamatikod ba mo? Be buhatag kuno ko diri og kuan. Pagtagad sa inyohang kuan. Mensahe diri pastor gud iim paano man kay nahibatabo man pareho sila unbeliever pa. Karon nakaila nas Ginoo, may mga anak ha. Unsaon man ini? Ha? Di magbulag sila. Actually dili gyud na ingon silang magbulag kay wala na sila papers, bulag man na sila daan. Maglagyo sila. Hulungon nila ang paghilabtanay. Hulungon nila ang pakigilawas. Salamat kaayo ko bidya no sermona sa unsaon kunoy unsa kuno ang mahitabo. For example, unbeliever sila, katong wala pa sila Ginoo ba, di pa sila magtotoo. Niya nagpuyo sila, niya kasal sila sa usag-usa. Unya na sila mga anak. Ang lalaki minyo sa laing babae, unya ang babae sad for example minyo pod sa laing lalaki. Nya nagbulag sila, unya nag-abot sila dire. So minyo nag-live-in sila. Live-in may tawag ana. Ang kuang gyud ana nanay kaso adultery. Unya atubangan sa Dios dako kinang sala. Nanganak sila. Unya sa dihang nanganak sila, nakaila sila Ginoo. Karon nakaila sila Ginoo. Dito nila na diskubrihan nga dili di ay mao ang ilahang pagpuyo. Ang problema kay naa na sila napundar, gawa sa ilang napundar, naa na sila daghang mga anak. Unsaon man aron dawaton sila isip Kristohanon, magbulag sila. Mao na gipakita sa Biblia. Magbulag sila. Unsay giingon ni Jesus? Before nga mahimo kang tinun-an, before nga mahimo kang sumusunod, ang pulong before sa di pa mahitabo nga ikaw ilhon sa Dios nga iyang tinun-an. Sa dili pa mahitabo nga ilhon ka sa Dios nga iyang sumusunod. Dapat to na kay buhaton. Unsay giingon ni Jesus Christ? Ang gusto nga mahimo na kong tinun-an, ang tao nga nangandoy nga mahimong tinun-an, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Mupas-an sa iyang cross ug musunod kanako. Kay kanang puyo-puyo og live-in mga kigsuonan. For example, katong mga nagpuyo-puyo nga wa pas diha sa magtotoo, awa pas pagtuo,
nga dili kasado, kana mo way problema. Kay pwede man na sila dayong makasal. Pwede man na silang magpakasal dayon. I-bless na sila sa Ginoo para mahimo silang hingpit nga magtotoo or sumusunod ni Jesus Christ. Kay dili biya ta wala gyud gipakita sa Biblia mga kaigsunan nga Kristohanon ka o niya sige rag pakighilawas. Naay mga Kristohanon nga sige pakighilawas, ingon si Apostol Pablo, palay sila. Labi na kung nagdalag katungdanan, maubitaw ng ang babae nga dili kasal, ang lalaki nga dili kasal, nga nahimong magtotoo, dili sila dapat tagaan og katungdanan diha sud sa simbahan. Isa sila matagaan og katungdanan sud sa simbahan kung kasal na sila. Makasal na sila. Ang problema gyud, ang dako kay problema kung ang babae o lalaki nagpuyo, minyo sila sa usag-usa. Unya nagpuyo sila, unya nahimo silang Kristohanon. Actually dili pa na sila mahimong Kristohanon sa gipakita sa Biblia. Kay ang tinuod nga mahimong Kristohanon, gidid-an na nila ang ilang kaugalingon ug mitalikod sila sa sala. Timanin niya, dili basta-basta ang tao nga mahimong Kristohanon. Ang tao nga nahimong Kristohanon, totally mibiya sa sala. Mitalikod sa sala. Dili kay ang sala mikuyog nila sa ilang pagkakristohanon. Nakasabot ba ta na? Ang tinuod nga Kristohanon, mibiya sa sala, mingtalikod sa sala. Dili kay ang sala ilang gipakuyog sa ilang pagkakristohanon. Daghan kaayron mga tao inana nga nakasud og simbahan, nakadumalag simbahan, Kristohanon na. Mao ba nay ilho ni Jesus nga Kristohanon? Mao ba nay ilho ni Jesus nga iya mga tinunan, iya mga katawhan? Dili. Dili. Ang problema, daghan kayo mga pastor o mga magwawali o mga nangulog sa simbahan nga ang dili gitudlo sa Dios, gitudlo nila sa mga tao nga pagtulunan kuno sa Dios. Sama ni ining giingon nila nga ang lalaki nga minyo o niya nagpuyo og laing babae, ang babae sad nga minyo nimpuyo og laing lalaki, dayong nanganak nakapundar. Ingno na lang, sige, i-holy wedding tamo. Unsa man din ang holy wedding? Ang holy wedding, pagpasidungog na sa Dios. Ang focus gyud ana, ang purpose sa holy wedding, pagpasidungog sa Dios. Nakafocus ka para sa kahimayaan sa Dios. Nya pagpasidungog di na sa Dios kanang nahiusa ka sa Dios o niya mibulag ka na nakigtipon og laing lalaki, nakigtipon na pud og laing babae o niya hiusahon na pud sa Dios. Mao di ay nay pagpasidungog sa Dios. Palikwaot kay na nga teaching. Dili na pagtulunan sa Dios. Naunsa may buhaton sa lalaki ug babae nga minyo na sila kaniadto o niya nag-abot sila, nag-live-in sila. Unsa may buhaton nila aron mahimo silang sumusunod ni Jesus Christ? Magbulag sila. Pastor, naama sila mga anak. So at ang gusto di ay sa tao, himuon niyang rason ang anak. Ginoo na amang ko'y anak. Saon man eh. So ang problema atong gihatag sa Dios. Mura ba og kanang gihimong taming ang mga anak. Gihimong taming ang mga kabtangan. Saon man ni Lord nga kung adto ko sa akong bana nga akong gipakaslan, bunugon man ko or kaha di may magkasinabdanay kani nga dili mi kasal, malipayon man mi nya na mi anak nya di may pastor nga holy wedding
Mao ba nay holy wedding mga kaigsonan? Dili na holy wedding. Ang holy wedding, ang babae nga putli, ang lalaki nga putli, nga nagkahiusa, kanang word nagkahiusa, nagkasinabot, wala pa na sila magkahilawasay. Nagkasinabot sila, nagkahiusa ilang mga desisyon, nagkahiusa ang ilang hunahuna, nga magminyo sila. Ug sa dihang magminyo sila, una sa tanan, murespeto sila sa atong nasod. Mukuha sila og marriage license. Dahil isa na sila iblas, isa na sila ampuan, isa lang sila ideklara nga nahiusa sila diha sa tubangan sa Dios. Maunay teaching yun sa Biblia. Pero ang lalaki ug ang babae nga magkabulag, timan ang giingon sa Biblia, dili sila parihong gawas nun. 39 Kapitulo 7 sa unang Korinto, ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kon mamatay na ang iyang bana, makahimo na siya pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan. Apan kinahanglan nga kini ipinasubay sa kabuton sa Dios. Pinasubay sa kabuton sa Dios. But ipasabot, before siya makigdulog, minyoon usa sila. Mao nay kabubuton sa Dios, pinasubay sa kabuton sa Dios, but ipasabot, isa sila magpuyo, kaslon usa sila. Dili kay magpuyo sila, isa sila kaslon. Dili na pinasubay sa kabuton sa Dios. Kana bitong babae lalaki nga minyo na, unya namatay ang bana o kaha namatay ang asawa, unya na sila'y nagustuhan ang nabilin. For example, ang bana maoy buhi pa, ang asawa maoy patay na, unya sa diha nga ang bana, ang lalaki nakakita og laing babae, kung gusto siya nga maminyo, unya mahiusas, pinasubay sa kabuton sa Dios, dili una sila magdulog. Maunay pinasubay sa kabuton sa Dios. Isa sila magdulog kun kaslo na sila, iblas na sila, ampuan na sila. Pero ang problema, daghang mga lalaki o babae nga patay ang asawa o patay ang bana, nagdulog isa kasal. Mga igsuon, ang pinakadako yung issue ani, kana bitang buhi pa ang asawa, buhi pang bana, unya nagbulag sila, nagkalagyo sila, unya naa sila gikakita sila sa usag-usa, unya kaslon sila, unya ingnon nga holy wedding kining kasala. Dako kay ng sampalong, dako kayo ng insulto sa Dios. Wa nay respeto nga klaseng pagtuo. Kay wa gyud nas Biblia. Gipatuo nila ang mga tao nga kabubuton sa Dios. Kamo, mutuo mo ana, kabubuton na sa Dios. Ikalipay na sa Dios. Maunay tinuod nga balaan nga kasal. Sa gipasabot sa Biblia nga akong nasabtan, dako kinang binuang kanang mga pangulo o pastor unsa pa diha nga naghimo og kuno holy wedding. Mao ba nay holy wedding mga kaigsonan? Dako kinang binuang. Amen, pastor, salamat sa pag-remind, daghang nakatunan.
Mao bitaw ng kung gusto ka nga musunod ni Jesus Christ, biyain ang dili nimo bana. Biyain ang dili nimo asawa. Kay ang giingon sa Biblia, ang musunod ka nako magdili siyang kaugalingon. Ang nahitabo karon ang iya namang kaugalingon mo ay sakto. Unya isa pa kuno mo patudlo musunod sa Ginoo. Nanagyud taron sa katapusang mga adlaw. Nga ang dili mao murag sakto, ang sakto murag di na mao. Samtang gawali ko mga kigsunan aning maghisgot kamay niyoon, dunay mga pastor nga dili katulon ani. Dunay mga pastor o magawagwali maingon nga ayaw mo ni Pastor Gideon. Ayaw mo ni Pastor Gideon kay nagdala ra nagkasamok. Kay nindot na kay yung pagpuyo. Kay sa inyohang pagpuyo atong una nimong bana, una nimong asawa, magsige ra mog away. Karon nga malipayo na mo, mao nay tinuod nga naay Ginoo. Mao ba nay tinuod nga teaching sa Biblia? Mao ba nay gitudlo sa Ginoo diha sa Biblia? Dili. Ang magtiayon, do na gyunay pagsulay. Ang pagsulay, di na, wala na gipakita nga hayahay, haruhay, malipayon. Ang gugma sa usag-usa, sulayan. Sa panahon nga gisulayan ang gugma, dili gyud na mahitabong malipayon. Nya that time nga dili mo malipayon, diha mo gisulayan. Ang rason nga nung gisulayan ang kaminyoon, dili aron mapukan ang usag-usa, kundi mas malig-on ug dito nila madiskubrihan nga niha manginahanglan sila Dios. Sa panahon nga gisulayan ang inyong kaminyoon, dangop mo sa Dios, dili mo ayaw mo dangop sa tao. Ayaw mo dangop sa sala. For example, kamo nga nagminyo diha, kamo nga magtiayon bana og asawa, gisulayan ang inyong pagpuyo, gisulayan ang inyong kaminyoon. Unsa may gipakita sa Biblia sa panahon nga ang kaminyoon sulayan? Naagyo ng kaguliya, naagyo ng kagubot, naagyo na ang pagkawalay pagkasinabtanay. Sa panahon ana nga wala mo magkasinabtanay, unsa may gidasig sa Dios nga ato makaplagan sa Biblia? Dangop sa Dios. Ang lalaki mo dangop sa Dios, ang babae mo dangop sa Dios. Dadon niya sa Dios, dadon nila sa Dios ang problema. O apan unsa may gitudlo ron sa simbahan? Unsa may gitudlo ron sa ubang mga pastor? Kamo kay nagpuyo mo unya wa mo'y kalinaw, wala mo'y Dios. Wala mag-uban ang Dios ninyo. Katong imuhang bana sa una, sige mo gubot, sige mo away, klaro kayong wala mo'y Dios, kay kung naampay Dios ato, malinawon man mo. Kining inyong pagpuyo ron, bisag dili mo kasado, kay di mo makasal sa atong nasod, niya nagmasinabtanon mamo, kanang malipayon mamo, niya nakapangalagad mo sa Ginoo, niya atong makit-an gyud sa inyong pagpangalagad, kipanalanginan mo sa Ginoo, kay nakasakyanan mo, nakabalay mo, unya murag ni dako pod inyong tithes pod, ni dako sad ang inyong offering. Mura po ning lalom po ning akong bulsa, ato anang himuon ng Holy Wedding. Ang igsoon, unsa kahay mahitabo sa panahon inigbalik ni Jesus. Ay mo padala na. Pasalamat ta nga ang Biblia wala ihikaw sa tanang tao. Nadunggan nato mga kigsonan nga ang kaminyoon angay pasidunggan. But ipasabot, bililhon dapat yun ang kaminyoon. Nya, nasabtan yun nato mga kigsonan kanang kaminyoon, sulayan mangguna. Ang gugma sa usag-usa, sulayan na.
ang bana sulayan, ang asawa sulayan. The time nga gisulayan mo, the time nga wa mo magkasinabtanay, naa diha ang pagsulay, wala magpasabot nga wala diha ang Ginoo, wala mo ubanis Ginoo. Gialaw ra sa Ginoo ang pagsulay para mo dangop mo niya, para mo duol mo sa Dios. Ang lalaki o ang babae nga minyo nga naa sila panahon sa mga pagsulay, wala sila'y pagkasinabtanay, wala sila'y kalinaw, bisag saon, wag sila'y pagsinabtanay. Mauna na'y time nga muduol sila sa usag-usang ngadto sa Dios. Kung ang lalaki muduol sa Dios ug ang babae muduol sa Dios, mag-abot ra gyapon sila. Pero kung ang lalaki muduol sa Dios, ang babae muduol og lanang lalaki, di gyud sila mag-abot. Di gyud sila mag-abot. O niya, ang lalaki niduol sa Dios, nagpabilin sa pagpangalagad sa Dios. Ang babae muadtos laing lalaki. O niya, moingon dahil sila nga, moingon ang babae nga, wag gyud may magkasinabtanay to kung bana, wag batasan, wag gyud toy kuan, wag ayo. Nya gisulayan ra dahil sila. Adto na sila ang lalaki, nya na lalaki as kang buutan na. Buutan kayo. Malipayin kay sila. Nanganak. Karon kay nakadungog man siya ulong sa Dios. Di amang po'y pastor nga, sige, malipayon mo o niya gipanalanginan mo. Tiyaw mo na, dito pakas unang asaw, bana ni mo, wa mo'y motor, wa mo'y sakyanan, karon na mo'y sakyanan, ni dako inyong balay. Mao na'y tinuod nga giubanan mo sa Ginoo. Hala, sige, mag-holy wedding ta. Mao na giingon ni Jesus. Gipatuo ninyo ang mga tao nga kuno pagtulunan sa Dios, pero pagtulunan es tao. Unya gihimong rason ang mga anak. Ay, di apoy pastor nga muwali. Bulag mo. Bulag yun mo. Asa kamo kuno. Kamo kuno mo oy maghuna-huna, timbang-timbanga kuno ninyo. Kay na may mga pastor gyud nga kana bitang baliktad kaayo ang kana bitang wala gyud diri sunod ang Biblia. Gipatuon nila nga mao kuno nay kabuton sa Dios kanang nagpuyo na, dugay na kayo, bisag minyo na, unya ang naglibid-libin ba niya, minyo na, niya kaslon, holy wedding. Mga igsoon, banday mo eh. Ayaw ikumpiyansa ninyo inyong kaluwasan. Si Raymond Candelario maibuntag pastor, maayong buntag pod sa tanan naminaw karon. Maunay gitawag og pagtulunan lamang sa tao nga gituman. Mauna, pastor kanang pareho sila nagpaanol, pwede ba sila magpakasal? Pwede sila makasal sa balaod. Pero sa Dios, imong tan-awon diha sa Biblia, pwede silang kasal sa balaod. Pero sa pagtulunan sa Dios, dili sila gawas nun. Nganong nahitabo na diri sa atong nasod ng annulment, sama gud sa panahon ni Moses, si Jesus miingon nga walay bisan kinsa nga makapabulag sa asawa o sa bana. Dili gyud siya bulagon sa balaod. Pero ingon dayon ang mga Pariseo, unya nganong nagsulat man si Moses og mensahe sa panagbulag? Unsay tubag ni Jesus? Dili na mao ang sinugdanan. Nitugot og niuyo na lang si Moses ana tungod kay gahi mo kay ulo. Kanang annulment alang lang na sa mga tao gahig ulo. Kanang naa sila'y kaugalingong pagtulunan ba? Kanang annulment. Kisa may gipang annul diha. Gikan ni Morena daitol, pastor, kanang pareho sila nagpa-annul. Pwede ba silang magpakasal? Pwede kay na silang magpakasal.
under sa atong balaod sa atong nasod. Pero sa Dios, di pa na sila gawas nun. Gawas lamang kung mamatay tong iyang asawa o niya mamatay tong iyang bana. Diha na sila'y kagawasan. Bato-bato sa langit ang matamaan, wag lang magalit. Pagmata na mga igsoon. Maayong buntag, unsay relihiyon nimo, pastor? Ang tinuod mga kaigsuonan nga mensahe sa gitawag sa Biblia, kung gusto kang musunod Jesus Christ, biyayang sala. Biyayang sala. Ang sala, pakigilawas, pagpanapaw, biyain na. But ipasabot, kung naa kay kapuyo karon nga kasado sa laing lalaki, kasado sa laing babae, bulagi. Mga lagad man dagay ta Ginooan eh. Kung mga lagad ta Ginoo, sundo na to siya. Ikinabuhi na to ang iyang pagtulunan. Na yung mga pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw, mahitungod sa panagbulag. Ato ko nun yung tanawon pagtulunan sa panagbulag. Mateo 5:31. Gingon usab kaniadto ang mubulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa katong mubulag sa iyang asawa bisag wala magluib kaniya makasala kay siya man hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kon magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. So doble na. Manganak ang sala. Katupong mga asawa sa babae makapanapaw usab. Nya karon asa man paingon ng mga mananapaw. Katong makahilawason asa man na sila paingon. Langit or impyerno? Dili man na madalag ampo-ampo mga kaigsuonan nga magpakiluoy ta sa Dios mingon, Lord, kanang langita lang ko. Sige kog simba. Taga Domingo ako'y palta. Nagsakripisyo, naghago bi ako simbahan. Langita na lang ko, Lord. Hangyo ba? Langit na lang ko, Lord. Di na madalag ang ampo mga kaigsuonan dito sukmanan. Kay before ang tao mosulod og langit mga kaigsuonan, moatubang masukmanan. Uni ang hukom sa Dios ipasubay nas atong mga nahimo, ipasubay nas atong mga nabuhat. Mao na nga ang Biblia dapat mo itudlo gyud sa mga tao. Dili ang gustos tao mao itudlo nga kuno pagtulunan sa Dios. Mao man ay nakit-an ni Jesus sa mga kasimbahanan nga ang gusto sa tao gihimo nilang pagtulunan kuno sa Dios. Mo nang tuki-tuki asa ng inyong mga simbahan diha. Basig ka na inyong mga pastor o ka na inyong mga pangulo diha sa simbahan. Naghimo anang holy wedding. Why problema gyud ang holy wedding kung ang gikasal dili minyo. Pero kung muingon mo diha nga holy wedding unya minyo nang gikasal, dako kay nang sampalong. Dako kay na nga kanang bugal-bugal mga igsoon sa prinsipyo sa Dios. Pertinda ko anak nga sampalong yun. Kaya mo na ang lalaki nga og babae gikasal na atubangan sa Dios, unya nagbulag sila, unya nakakitag laing lalaki o nakakitag babae, kaslo na sad, ihuli wedding na pod. Di pagkahuman magbulag pananglitan sila. Magbulag na pod pananglitan, makakita na pog laing lalaki. Ikaduhang bana, ikatulong bana. Actually dili man na ikatulong bana. Di man na siya matawag bana, di pod matawag siyang asawa. Samtang buhi pa ang iyahang gipakaslan. Kabit na tawag ana.
Unya ihuliwiding na pud kuno. Mga igsoon, magbantay ta. Panglangit man dagway ning atong pagpangalagad. Kay kung mga lagad ra ta mga kaigsonan nga dili seryoso, dili panglangit, ay na lang pantusan ng imuhang kaugalingon nga mag-antos ka mo ato kag simbahan. Dili biya sayo na mo ato kag simbahan. Sakripisyo ba na siya? Daghang kang isakripisyo ana. Labi na gyud kung magdumala kag simbahan. Unya sa imong isakripisyo maimperno ra gyapon ka. Luoyan nimo ana. Mao na mga kaigsonan, kung mosunod tas Ginoo 100% sunod ta niya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Sukan, nga nakat-on ko sa imong gitudlo nga amahan sa akong mga anak wala nami magdulog-dugay na. Ako jud na naglikay, nag-irespeto ko niya isip amahan sa akong mga anak. Salamat sa Ginoo sa iya kong gilig-on. Gikan Susana Pablio. Kana, pulag yun mo. Wala magpasabot nga kung ang asawa mibulag sa iyang kapuyo or ang bana mibulag sa iyang kapuyo, wala na say responsibilidad sa iyang anak. Na say responsibilidad, pero wala na say responsibilidad isip lalaki sa imuhang kinabuhi, isip ka babae sa iyang kinabuhi. Amin, salamat sa Ginoo sa iyong mensahe, walay lipod-lipod, pulong sa Dios, gyud tumanon. Ika nila Jen, tahan langit. Problema gyud ron sa simbahan man noon, ako moayong ko nga di magyud ko mabugatan ani pag-ayo. Kay nganong dili ko mabugatan, kay gipasabot na mangguna sa Ginoo. Nga mao gyud nay mahitabo sa katapusang mga adlaw. Kay gisulat naman ang tanan nga mahitabo sa unahan. Gisulat naman tanan sa Biblia. Gani sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, adunay 7 ka simbahan. Ang duharay gikahimut-an sa Dios. Kanang 5 wa gyud na kahimut-i sa Dios. Imagine na sa 7 ka simbahan, duharay nagustuhan or nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Kanang 5 nagtudlog mga binuang. Unya tan-awa ng inyong simbahan. Kung nahisakop ba na sa 2 ka klaseng simbahan or nahisakop na sa 5 ka klaseng simbahan, naaragyapon ang kaulag, naaragyapon ang pakigilawas, ang pagpanapaw. Unya damor nga makighilawas or damor mahitabo ang pagpakigilawas kay gitudlo sa mga magwawali nga holy wedding, sigig holy wedding. Akong mga pag-ampo, magmata na ta. Mag-ampo ta kay oras na sa akong pagpanamilit. Katong ato ang Bible survey, Bible series, mga gison pagtuon, ato rato nga isumpayan. Oras ato ang programa alas 7:25 na sa kabuntagon. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa gihatag nga higayon panahon nga makadungog sa imo mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming giatiman, imo kaming giamuma. Usas mga ebidensya o dakong ilhanan nga kami imong giamuma. Imo kaming gitudloan sa mga pulong nga walay gitaguan. Walay lipod-lipod nga mga mensahe nga amo karong nadunggan. Amahan Dios nga makagagahom, among gipangayo nga sa mga pulong nga gikan kanimo, diha dapat kami malipayon. Diha mi dapat o Dios malinawon. Diha mi dapat mo feel, mo batig komportable. Dili mi dapat mabugatan kay gikan man kanimo. Mas mabugatan hinuon kami o Dios kon ang mga pagtulon-an dili na mao.
ibutang sa among kasing-kasing nga inana ang among kinaiya aron sa ingon nga sa among pagpangalagad tinuod mo kami nga imo makit-an nga mga katawhan nga gibalaan. Bless Ginoo matag usa. Jesus name. Amen. Og amen. Kini inyong igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na